Mamalyas, usa ka researcher sa DXDC-RMN Davao. Nagapasalamat og dako especially sa Ginoo og sa mga nagdumala niining DXDC-RMN Davao, especially sa to ang owner and CEO, sa atong manager na si Pastor Leo Daog-Daog, sa tanang mga supervisors ug tanang kasama nga nagdumala niini nga programa. Daghang salamat nga gitagan ko opportunity to work with them, no. Salamat sa Ginoo nga kaparti ko sa usa ka mabulokon ug malipayon nga pagsilibra sa 63rd anniversary DXDC Davao. O daghang salamat especially jud sa mga listeners nga padayon nagasuporta og padayon nga naminaw sa mong mga tinud-anay og labas nga balita og mga drama. Maghinaot ko, we declare nga mas madaghan og mas musanay pa ang maminaw, mutang kilik sa mga programa, especially sa mga balita og drama. Daghang salamat kaayo nga nabot mi diri 63rd anniversary nga naadjud mo. Daghang salamat, Lord, and we declare pa nga mo progress pa more pa og heavenly knowledge and wisdom from heaven to pour out sa mong managers, supervisors og sa tanang mga radyoman and anchorman. Daghang salamat. Happy 63rd anniversary DXDC-RMN Davao. Mabuhay.